Kuminos sa 79 ang patay human sa paglubo sa sunog nga migo sa hotel sa Kalya, Inila nga ski resort nga nahimutang sa Bulu Province sa Turkey nasod sa Middle East sayo sa buntag sa nilabayng Enero 22 oras sa nisgutang lugar sumapa sa Bolo Prosecutor's Office. Samtang misaka na sa 51 ka mga individual ang nangaangol sa insidente sumapa ni Turkey's Interior Minister nga si Ali Yerlikaya. Lakip sa mga naangol, mga bata nga padayong nagpaalim sa mga duol nga tambalanan human sa naangkon nga sunog sa lawas. Paghulagway pa sa mga saksi sa insidente ang mga biktima makita nga ng layat sa mga bintana aron makaiskapo sa bagang asuog dakong kayo nga mikaon sa maong pasilidad. Pagdungag pa sa Turkish Health Ministry na discharge na usab sa mga ospital ang 39 sa mga nangaangol human kini maatiman og matambali. Samtang sa 79 ka mga nakalas naa pa sa 52 ang na-identify sa lokal nga otoridad. Sumapa sa report nga naglisod usab og patay sa kayo ang emergency crew tungod sa kahabog sa maong 12-story hotel nga nimutang sa usa ka pangpang. Kasamtangang nakadetain ng business owner, general manager, lakip na ang hotel manager sa maong pasilidad human sa nahitabong sunog. Pipila ka mga aligasyon nga gitubang niini mao ang giingon nga pakyas nga pag-function sa fire detection service sa maong hotel. Ang nahisgutang resort usa ka popular nga destinasyon sa mga turista ilabi na sa panahon sa winter, school holidays sa buwan sa Enero ngadto na sa Pebrero. Gibutyag usab ni Governor Abdul Salis Aidin nga anaa sa 234 ka mga guest ang mipuyo sa mong hotel. Padayon pa usab ang investigasyon sa kapulisan kabahin sa mong insidente samtang ang presidente sa Turkey nga si Recep Tayyip Erdogan mideklara og day of mourning sa nasud subay sa panghitabo.